Miabot na sa 15 million pesos ang kantidad sa nalugi sa hog industry sa Samal Island tungod sa African swine fever. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Miabot na sa 15 million pesos ang danyo sa hog industry sa Samal Island tungod sa African swine fever. Sukad miigo ang virus sa isla ni atong Nobyembre sa nakalabayng tuig. Sumala ni City Veterinarian's Office Head, Dr. Udinel Sala. Sunod simana isumite na nila ang dokumento sa Department of Agriculture aron maproseso na ang 5,000 pesos nga bayad sa kada baboy nga gipailawom sa kaling. Nakatakda usab nga mahatag na ang alternative livelihood assistance sa mga hog raisers. Human nga naaprubahan na sa City Council ang 3 million pesos nga tabang gikan sa LGU. Karon na atay gipasa na budget 3 million for the goat dispersal. Ihatag nato sa mga affected hog raisers no sa talikod. Kay di naman sila kabuhi og baboy. Ginakumplay pa sa City Vet ang mga rekisitos sama sa environmental swabbing, disinfection ug uban pa aron pwede na makabuhi balik og baboy sa Talikod Island. Ginapaningkamutan nato na madali ni kay after 6 months kung pwede na ta magbuhi na pud og baboy naatay hog rehabilitation program for Talikod. Maghatag ta og mga anayon kanang anay no para ma-repopulate nato ang isla ang hog. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.